Parang, alalya? Tingatel daw? Ha? Yung bakit? May isang ubeng. Tapos ko bigla nga nagbaling nga kalting. Ay, madik nga mamati tabagbagamon. Kurang lati asak atalakay. Nakatipag-isbam di tipay. Ukis ti sabot, takagayam. Ariglang muro nga tisbok. Pinagdudulin ka ta. Nagputo ko ti panawain. Papalamisak yung nagnay. Ukis ti sabam ko nagpulpit ta unog ti drum. Naglamis nga ta dito eh. Madi makasira kay pudaw. Nagmay ti trip mong dimsay. Trip ko, pigilam. Pag-trip ka na. Nagpaisaw. Napaglimlumbang kanta. Siguro, danaramid mo nga maday. Awan, agdaya. Bagamon, kabisado kan. Tao kaya. Gapo nagtakawak. Daka sa IR. Api ka nagduldulin kanta. No, aw naramid mo nga maday. Kaya mo mamuan. Sugdul-duli nagditaw. Ukis ti sabam, tatay pagdamdamag kanyam. Sakitan. Amaw, na nakita mi alila ng Andres. Ukis ti sabayo, lakayan kayon. Matakay pa tala alya. Ang paypaysaw, duwa daw raw. Ay may sakin nagbalimpi kaldeng. At ang rupang mabuting kapay. At ang itsuram, mabuting mabutingan. Puni ko mo taon. Ya pinagpunong kanyak, alalya. Kuwain, sila ka la, alalya tayo taltalon. Puni talalya talo na yun. Makakita ka mo talalya ko. Mamati ka mo tila alya. Ti kabuting mau, ay padang nga tao. Aging tuturod ka mo. Baka na makikita ka talalya ka, baka di mamuti pagduldulinam. In your dreams din say, ating kinalakay kon mabuting akpay. Sa bagay, sanay ka mo taon. Uri rabrabi ka, pang kami kipalpalanay. Ulit mo timbagam, kaya mag ipatwag ka ta. Padaas mo kaya mo. Si tistigan na ka. Ang lain mo? Tinain mo? Ulan, stan! Lukong karakter. Ang amun atay ka. Ulan, ulan ba ka mo? Kaya mo ka. Gay. Na, mo pa'y? Gusto nang jar, lukong ka lang. Mululawak. No sa morono, pilim tilok ko ma. Uy, hindi ko ulitin na yun. Mamisan nagpengalokwan. Madala ka sa teramidik kanyam. Kung jar, hindi ko ulitin. Imagine eh. Gusto sa magsublikat to! Gusto sa banan na utakan na kidya. Di malamay, bibusan, tibulong natin, kawayan na. Parang, pinagkapuan na, makapagtartaray ka man. Ha? Ang talala ba kayo? Jay! Ay, may gayam! Jay! Gayam! Ha? Tingnan ba nga talaga? Ijay! Ijay no Ijay! Ang saka mo ba kayo? Taraya kami nga talaga kami nun eh. Alalya? Tingatel daw? Ha? Yung ba kayo? May isang ubeng. Tapos ko bigla nga nagbaling nga kalting. Ay, madik nga mamati tabagbagamon. Kurang lati asak atalakay. Mamati ka kanya ba kayo? Agpay pa siya magbaga. Ulit naman ang ginitin sa'yo. Di ba rin sa'yo? Ha? Wow! Gusto yung pag-ana! Ayo, kisti sabam. Aw, mati talibimse. Pinagkapi kang ba kayo? Alaga ka matamon. Darot ka na nakatulog ka sa kapay. Tutukam kami nanay.
di ba? Sumatan eh. Awang nga talaga, lulukon na lang. Ay na, alam ka na eh, kaya masagak pa eh. Ato'y sula na eh, maakbayak pa yun eh, masagpay, sula to, hindi minsan. Ay, mamurmuryo ka nga talagang lakay. Awan nga talaga. At ba day, ang sako ka magamin din siya, ibabay na kilibat ko. Kitkitam, natuyak pa likod na niya, Focus ti sa bamawan ko na lang arutan. Oo. Hindi mo sinay. Awang man niya. Inayado, mapakulam dyan pa na. Ayun nga, nagkulit ka awan. La. Apo na tilaman, kita pingping mo din siya. Nagping sa pinagpakulim pa ko kanya mo. Ay na. Agam mangaw ka lang lakay. Ayun na. Hindi ka talaga mamatay. Tumadal ka man kita din siya. Baka hindi na ka makita na nakatugaw ka. Ay kasuna na eh. Magkitam. Inayado, matutok mo ta, matanan eh. Kita man niya kaawan. Magsang sangitin eh. Pakupak-ulam to mo gamay. Kita mo natudok mo sa api niya matana. Ay lakay, kurang na talaga ti arakatan. Ikaw kami dong. Apoy na ta. Madina ka talaga makita ni Bagat Kadim Say. Nagnisit ka to mga patak. Ikaw minom ti danom. Barbaring mamunawang ka. Siyot baka. Kadim Say, taka na ha. Paano uminom danom? Mumurmuri usama nila kay ko. Nadali ko lang GR. Palanit. Palanit. Ni, asawa na sa nandir sa ato. Aray ko, ang ajay. Ay, kisti sa bamdimse. Arta ka magayam. Hindi kay Mau, ayun na. Napanom minom ti danom. Tatay ka pa dita? Medyo lang. Apa ya? Tatay na ka pa makikita nila kay ko. Apro-aprosan na ka pa Siyak, hindi ka makikita tatay. Apro-aprosan. Kasamsampot ko lang. Kasang-samba mo lang. Nako, alalyaman nga rin ginakita nila kay kun Anya? Nakakita mo dali yung lakay Mau. Tatay, nakakita mo lang yung digital talon. Makapasunggar kayo mo. Ursak, sungsungara mo na yun. Yung bagam na nakakita lang yung lakay Mau. Ay, madi nga talaga ti mariirin na akong dimse. Kita ka pa lang. Kung nanunaw ni Tigre, mabuting lang magayang. Ni, nagpigsangin na yun. Natong pa dispan. Mabuti nga kaya ng aya. Hinang, tatang, namnalaliyan.